guys, ani ami karon kang Kuanan family kay mag-prepared me about sa iyahang death anniversary sa iyang husband. So kini sila ang mga tagahiwa sa mga baboy o kini siya o katong pinakagwapa nga kana siya. O kinidayon siya din center of the banta lang bitaw tanong ko sa kung YouTube na sa gabi na hindi na makita pagkagwapa i-focus ang iyong nawong ayan na i-focus kay maral tagwapo kay naguba kung buhok wala diya kay basta makita ko sa inyo niya Dos Barcadas. So kini siya baboy nga para humbaon na isa ka bandihado o embutido o kagawad iyang death anniversary sa iyang husband na for almost 2 years. So busy na yun. Ang akong guwapa nga Dos G. Diba? Hi. Kinanggutom siya. So, mayroon siya pisi-pisi embutido. O si nanay nga guwapa. Pisigit si nanay. So, ang hita diri sa ilang kusina kay murag na si nanay po diri nagkuan po siya karon. Tanawa. Unsa ni nay? Kung sa tinain. Tinain para unsa na siya nay? Dinubuan na siya. Ang pinaka-handsome nga naa sa sulod. Say hi sa vlog. Guwapo kay siya bye. So busy kay sila mga Dos Barcadas. Diba? O atong center of the event. Asa man siya kagawad? Monada. So, tanaw lang mo ha, taod-taod kay na busy pa yun sila. So, ipakita na mo sa inyo ang